Balita sa international. Karon sa detalye sa Balitang International, gilusad sa Estados Unidos ang airstrike batok sa Iran human pabutan sa Iran ang usa ka US Apache helicopter sa Strait of Hormuz. Usa ka importante nga agianan sab sila sa kalibutan. Batok sa mga tao miulbo ang pagpamumba sa Krim Island o sa pantalan sa Sirika sa Mount Strait na dungog usab ang pagbuto sa Bandar Abbas nga duol sab sa Just Country sumaba sa Iranian state media. Ang kalambuan resulta sa dugang kahadlok sa posible sa mga pagpakyas sa base deal nga ingon paghinay sa nandan usab nga unta nga ceasefire. Sa post sa social media si Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi ingon nga ang Iran mubaw sa gimo sa mga pagpangatake sa Amerika. Sumapa sa pamayag ni US President Donald Trump, swerte nga wa maangol ang duha ka piloto man sa giigo ang helicopter sa ka one-way Iranian drone attack. Apan wa gianggon sa Iran himong helicopter incident. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.